Kalimutan mo lang ang birthday ng iyong jowa mga kaguns. Pero huwag mong kalimutan ang birthday ng iyong mama at papa. Kaya sa aking mama dyan, happy birthday ma, o salamat kayo sa imong pagkamaayo sa mga magsuon, no? Salamat kayo sa imong mga sakripisyo gikan sa gagmay pa mi hantod nga nahimo ming dagko ug nakahuman sa pag-eskwela. Wow. Salamat kayo ma sa imong pagkamangitagon sa mga gusto, no, especially when it comes to education, no, sa mga pag-eskwela nga kami wala gyud mi nimo gipasagdaan bagkus ikaw na ning kamot nga mahatag nimo ang mga pagkinahanglan namo sa matag adlaw sa mga pag-eskwela handod nga kami nagkahuman na karon ug wala gyud kanamo gi-failure nga mga magsuon, no? Kami gyud nakahuman og pag-eskwela pinagi sa inyong sakripisyo pagigugma kauban si Papa. Una salamat kaayo sa Ginoo nga naami ginikanan nga sama ninyo nga buutan kaayo mahigugmaon maluluyon maghatagon. Walay laing gyud na huna kundi ang kaayuhan namo nga mga magsuon. Wala mo laing gyud na huna maog pa kundi amo ang maayo nga kaugmaon, no, nga bisan og pobre rata ug karon pobre man gihapon ta, no, wow. Dato. Salamat gud kaayo, no, sa patuloy nga pagsuporta nimo sa ato ang pamilya, no, nga wala gud ka ni give up suliran man og mga hamon sa kinabuhi, no. Patuloy ra gihapon mo nilaban ni Papa sa ato ang pamilya, no, para sa malipayon, malinawon og adunay pagtuo pagsalig sa Ginoo.